1, 2. Sakitay! Sakita sa kong agtang, oy! Naagi nagtira sa ako, ba? Naapot siguro ni Lutang, ba? Bantay lang ni Ron. Naagi to diri nagtago, ba? Naagtang yun si Agatabay. Nakabalos na yung kuniya. Usba na pud nako, be. Bam! Ulo na pod. Day! Kinsa magisig panira na ako? Naagi ng trip na ako ron, ba? Kinsa may kalaban ako, ha? Ay! Katong bata! Sigurado jud ko, siya gyud to. Naghimo pod siguro tog lutang iya, ba? Kay gahapon baya, gitirahan ba na ako tog lutang? Pantay lang turong bata ato. Wa gyud nagpalupig bay. Naghimo po sa iyang lutang. Pangitaon ako siya asa ron siya nagtago. Hala, pangitaon daw ko niya, bay. Bulagaon ako ni sa tubangan, be. Lo! Daan ko palagi! Ikaw gyud! Kinsa pa man di ay, balos-balos ratsoy. Sakit baya kayo akong agtang ha gitirahan nimo? Taysa! Naghimo di kag dako kayo nga lutang! Ay alangan, lisod pod, ikaw ra ba day kabalo? Naghimo pog dako nga lutang para kusog mo buto. Naigo ka anay, kaisa ra ka. Naigo namang gani, pero wala ra ko sakit eh. Kay waman ka dulot. Hinay man di kina imong lutang di ay padako-dako ra. Kanino na kuha? Tanawa. Agay! Awara! Baka kay now! Ay, lagi kumpiyansa! Piliya imong makalaban ba? Busit ka? Unya, kinsa may pinakakusog be? Hayang magani ka na igo sa akong lutang? Sakita oy! Balos ko be! Yeah! Look! Ay ningli kayo! Yeah! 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 Kulaan ay! Lo! How day ka muli kay ha? Wala, unsa man na yung lutang bay mo arak lagi. Di ko mapalupig, mubalos ko be. Ni! Onya! Dinulitay na ne! Ni, laina ni Moy. Pwede ba day na? Pwede! Para sa ako ah! Bang! Agay! Naunay ra sa iyang lutang! Mirise! Bantay lang ka daw, makabalos ko. Kung makabalos ka, usban be! Kada pinapaka! Bang! Igora mo ilak! Murag dili laki! Kapayason! Kapayason! Pilde! Ambog di kay ka, be. Hala! Unsa may bato ni mo? Ay unsa pa, tirahan ti ka, lutang, bato ang bala. Hala! Dagan, Choy! Bang! Da! Kabalos lagi ko! Umod, oy!